panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mahanaa kaninyo. Manas sa kanimo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria niining atong misa karon sa adlawng Sabado. Nga sa ato sad nga Archdiocesan event mao na ron ang paghimo sa fluvial parade sa atong kasaulugan sa pista ni Santo Niño de Cebu. Kuyog ron ang mahal nga Birhen, pinaagi sa titulo niya, Birhen sa Guadalupe, sa fluvial parade. Iampo nato nga ang mahal nga Birhen maghatag o panabang nga unta magmalampuson ang kasaulugan sa Pista Senior sa atong Archdiocese, labi na nining panapos na nga mga adlaw. Ampo sa nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga magkahigugmaay gyud o magkahiusa ang ato mga leaders sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors nga hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makaligkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwag. Mudot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniag husay sa atong binuhatan. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua
usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang sugo sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaad man sa yano. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagahatag og kasadya sa kasing-kasing. Ang gimbutan sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang mga pulong sa akong baba, ug ang hunahuna sa akong kasing-kasing, makapahimuot unta kanimo o Ginoo, akong bato ug akong manunubos. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea, ug may panon sa katawhan nga midugok kaniya, ug gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis
nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Levi og misunod kaniya. Wala madugay mikaon si Jesus didto sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus, ug pipila kanila nakigsalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo, ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung doon na kay equipment nga makabungkag og mga bato, nanglitan ron kanabang bakho nana, unsa may imong gamitan anak kanunay, yuta o bato? Oh, bato gyud kay gidesign mas para sa bato. Kung naa kay gabas para puthaw, unsa may imong gamitan paggabas ana, kahoy o puthaw? Maayo kay baho demo. Mo na gisgutan sa atong unang pagbasa ug sa atong salmo, ang pulong sa Ginoo gamhanan, hait pa kunos espadang duhay suwab, mudot jud kuno ngadtos kasing-kasing. Niya niingon sa dangatong tubag sa salmo, ang pulong sa Ginoo espiritu og kinabuhi. Karon si Jesus niingon sa atong ebanghelyo, mianhi ko paras mga makasasala, dili paras mga matarong. Nganong mao man iyang gisulti? Siya mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Siya mao ang pulong nga gamhanan nga hait pas espadang duhay suwab. Siya mao ang pulong nga espiritu og kinabuhi. Pero ang iyang gisulti, ni anhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Ibaw mo ngano? Waiting. Ako wa sa ko kay bao, pero ako'y gamayng murag analysis, wa sa ko kasigurog sakto ba ni, tungod kay hait man kay siya, nya mudot gyud bisag unsa kagahi, muusisa pagani kuno sa kina nang ato mga konsensya o mga huna-huna. Ang makasasala gyud iyang puntarya, kay kani manggong mga makasasala, mga hard-headed, mga stony hearts, mga pusong bato, naggahi kasing-kasing ba, kanang dugay maluoy kana lang sala sa garbo, di ka matambagan lingian na imong tupad na ang samang kam, dali ra kang maminaw tambag. Daghan kay nato, buote mo ako man sige, suway ko no nag-correction ang pare kanirong nagwali ba, testingi ko na yun, pader, pwede di lang kay taason imong humili, ikaw na ko ingon din ang pare, ugwa kay gustong maminaw, gawas nga to kana kon ang inyo sa noong kung tinudon kana kon ang pare makasasala, mo insister ginang makasasala, di gina mapiog, bahala na mo diha,
og mga unsa mo, mga matay mo diha, magkalisod-lisod mo, ako ning desisyon. Una, og desisyon ako, maggubat ta. Uy, ang kalibutan, maapil ang kalibutan, bahala na, ako ning desisyon. Una, stony heart na sila. Nakaron, di na matabang og pulong lang nga ordinaryo, di na matabang og pulong lang nga nini ang tawhanon. Kay kaning atong pulong nam tinod ni say gahom, pero di gyud kayo gamhanan. Ang pulong Diyos Ginoo mo'y gamhanan. Mo na di na matabang og siging kaso, kanang mga imong mga igsuon nga kusog ay mangilog kanang utlan na siyuta, kanang mga yuta ilogo na mga kabilin, ayaw na lag-file og kaso ana. Maglalis ra gyud mo ana. Bisag magdaog pa mo, dugay ra ba kay na magdaog ng kaso anang yuta? Mga po na lang ka o pag na magdaog. Anabitang na magpatambag na ko, pader, unsaon maninako akong ugangan, unsaon maninako akong igagaw, unsaon maninako ang akong igsuon na nagkaso naman mi aning yuta karon. Ako din nun ihatag na. Ihatag na nga to. Pakapini pa nagbalay. House and lot giihatag. Isa pa dir, uy, unsa na malay future namo kaming giilugan, unsa na may future nako, God will take care. Kay unsa may pulong sa Ginoo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kinsa may kabos? Kadang mga laog kay giyuta. Kabos na sila, pobre na sila, sa ilang kasing-kasing mura na sila gakamang sa kalisod mo na mangilog na sila, di ba kanang mga tao nga kana bitang malunod, kana bang maanod ba tubig ba nya di ka maong mulangoy, unsa may buhaton na magpang-ana ang kamot bisag unsay imong iiksa mo na ingos la kapit patalim na sila. Maunsa na mga daw kana mga hakog murag paminaw nila, murag empty kay lang kinabuhi, la pangilog yun, bisag dili na ilab, hala yun pangilog. Ayaw na lang naglalisa, hatagi na lang na, hatagi. Sige yung hatag. Kay pulong nas Ginoo, give. Nya doon na pag-isip, pakapin. Give joyfully, cheerfully. God loves a cheerful giver. May kita, nga buangon kita sa tanan niya, kusog kay mukiha. Kitang nanimba, kitang naipagtuo, di gyud unta ta makiglalis anang mga buangon, magsige ra gitag hatag. Kung ang imong bana gikuha, ihatag ana. Ayaw pagsiglalis. Ana, higugma, kung ang imong asawa gikuha, ihatag. Kung ang imong kwarta gikuha, ihatag. Ana, with cheerfulness. Oh, di ba? With smile ba? Day, kuyog day mo sa akong bana. Sa tapain taon ay natog kay naluya. Sa mapka ligon-ligon to gamay, papulia lang niya. Kay ga, loto ra ba kong arang-arang sa dire. Ana ra ka? Sakit ba ya? Dili man ta stony hearts, sakit man, pero nasayod ka nga kung ako ning awayon, ako nasad maoy nahimong makasasala. Instrumento man kus Ginoo sa pagpadot sa iyang pulong ngadto sa mga makasasala, ako ginang barugan nga dili gyud ko moapil aning makasasala. Di ba nindot kayo no? Nga no beling ako no imong tupad ing na instrumento kas pulong sa Ginoo. Pangutan abay na instrumento kas pulong sa Ginoo. Way klaro. Pulong hinustaw, animal na, tikasan. Maugi na silang kaliwatan na, katong nangamatay, subay-subayon patong nangamatay, katong apuhan anak, kusog sa katong, mangilog og yuta, katong to ang bana anak, katong amahan anak, hingabit sa kato, naliwat ng bana ni mo, anak, manaatong to ang hingabit kayo, naliwat ng panuway dako, anaon papagsulti, ayaw oy, ay pagsighisgot anang mga animal ka ng mga kuhan kay pulong mo na siyawa, di mo na pulong sa Ginoo. Ing na lang hinoon, bisag animal na, pwede ba ya higugmaon ang animal?
No, di ba naman tayo mga pets? Nama mo'y pets, no? Mga animal. Dadon pa manggay na ninyo din simbahan ng mga irok. Sininaan pa. Animal, maguna. Nga, animal nga tao. Sininain. Labi na lang ng sininaan. Sus, kaniyong animala. Nagkabulit. Use lipstick ang pulo. Imo lang laban. Animal, manggina. Namagani ka na magmisa kung kapilya. Sus, yudaghan ng iro. Iro, siging sod, adto pa maghingiki dito, mangihi, tuyok-tuyokan pa ko, di ka usagi, tuyok-tuyokan ko na ko, paakon ba ko maningro, sus, giihian, manday ko niya, giihian ko, ipatambasaas akong sandal, ako, tanawa ang inyong iro, di gini, ka maumutahod og pare. Nga, sige silang bugaw, sige na, anak, sige bugaw, hanto, daghan na, sige na ko, namura na mong mga iro sa noon. Sige na san mong bugaw. Nako, pasagdi na lang ng iro. Ni ana mo na din pasagdi na. Kung gusto na ninyong pagawason din sa kapilya, bugawa ang tag-iya ana. Na itag-iya din ni simba na bugawa. Di ba mo sunod din ang iro ngadto. Mas makasabot mang tag-iyag mo imong bugawon. Ang iro mo tuyok-tuyok ra na. Tuyok-tuyok. Kay naman tag-iya diha. Sulod bugawa ra gud, di ba? Mao man ang animal mo kuyog ra na wanay buot ang animal. Kada sang taong makasasala, mawadas buot. Mawadas buot, mga amahan. Mawadas kabuot. Isugal ang tanang kwarta ngadto sa tarian. Wa na kahuna-huna, nga wa pa di ay kataoy kaon ang iyang pamilya. Wa pa di intaoy ikapalit og tambal. Wala pa'y ikabayad sa eskwelahan. Wala pa'y ikapabaon sa mga anak na nag-eskwela. Bisan na lang pagpalit og sapatos or uniform, wala pa. Pero dito sa GCT, unsa pa na diha, OGs, ilabay-labay lang tag 500, tag 1,000, sugal, tulura kalaboks manok, kuha na, wagtang na, wa na'y buot. Di ba? Kamo, sakto mos kabuot. Ang saman, sakto mos kabuot. Di ka no, atong suwayan. Kung naay mangawat sa inyong balay, unsa man, kasab-an o higugmaon? Masakpan mo ba nangawat? Kasab-an, higugmaon? Kasab-an, awa kay buot. Kay ang saktog kabuot, pariha ni Bishop Chupilo Kamumot o sa ubang mga santos o sama ni Jesus, higugmaon ang mga kawatan. Kay lagi, makasasala na. Nyaron ko pananglitan mo anhas inyong balay kay galain ang lawas magpada ngadto sa ospital ang kabit sa imong bana kay namabdo siya niya magpa-prenatal way makakuyog. Asa man imong kuyugan? Asawa ka ba imong kuyugan? Imong bana trabaho man niya silingan ra man ninyo iyang kabit namabdo siya. Ma'am, tabangin taong ko anak ba yan sa imong bana? Wa chukoy kwarta ika ospital. Mura paragi kong nag-spotting ana, pwede ma'am imo kong ihatod ana. Masaban mo hatod ka? Moingon ka tiwasan tanong ka buanga ka, awa kay buot mura kag animal. Kay ang sugos Ginoo higugmaa ang makasasala. Mo na sakto. Tanawag imo nang buhaton. Testingi, buhatan na. Unsay mahitabo? Makakita ang katawhan nga ikaw di ay representative sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Kristo giingon nga mao ang pangulong pari nato. Pari nga gitintal, pari nga gipatay, pero wa gyud makasala. Ngano man kay siya ang pulong nga maoy mobuntog sa mga sala ug mo convert sa mga makasasala. Kita sad himuon unta tang mahimo unta tang instrumento sa Ginoo. Nagkinahanglan ra na sa atong mapaubsanon nga pagsanong kaniya. Kini bitang namalit na tong mga slots, ang uban ani or pipila di baka kadaghanan mga makasasala biya sila. Oh, mga daw pagani ng uban. Naagoy ni testimonya nako, Father, first time pag yung kong nakadonate og simbahan.
Salamat kay Father nga nagsikag baligyag slat, nakasabot na gyud ko karon nga kinahanglan gid ang modonate tag simbahan. Karon Father no, na adik na gyud kog sigig hatag sa simbahan. Hasta ko kunong ilang kapilya nga sa una iyarang agi-agian sa ilabang sitio ba, nitabang na sad kuno siyag pada ngadto og hinabang, nanindot-nindot na kunong ilang kapilya karon. Sa wa jud ko anak Father, diha ra gid na sa sige nimong baligyag slat. Nakaingon ko, slat pa more. Di ba? Mao na ang atong halin sa atong dopes kagahapon niabot na og 17,210 ka slats. Pakpak. Yes. Nindot na kay ni, pero ang nindot ang ato sang kuan kadtong special slot ni Santo Niño's Joyful Power is in JP para nis ato sang pagsaulog din his atong parokya nga Santo Niño nga pista. Niabot ng atong halin og 2,049 ka slots. Pakpak yapon. Napay 12,951 ka slots. Tag 100 naman yung slot anay murag paspas ni mahalin. Kotob ra ni sa December 27. Ngayning December. May kaibaw dahil mo kay kanilaging otok anang inyong pare. Sige lagun ahonas December. January 27. Kay naining ngutanan ako ba siya, kamu ba Pader? Ikaw ba Pader? Dagkua sa nimo gasto sa kanang imong mga pista tag 2 million, tag 3 million, karon sad 1.5 million. Ngano man na Pader? Nako gasto magikanang imong balay nga ikaray gapuyo. Pila may palit ni, pila may gasto na ng imong balay karon? Apil pangyuta. Isaw ka na noon Pader, naanas mga 5 million na. Naku ikaw ra ganang usang gapuyo, kani pa bang parokya nga purting daghanang taong gapuyo. Haron makakita Ginoo, gastuan na to. Gamitan na natong kwarta para sa Ginoo o para sa simbahan, dili kay para la sa atong kaugalingon. May pagmupalit kag slot kaysa magsigi kag pangutanan nako anong dako kay gasto. Mao na siya, na atong gastuan. Pilay gastuan na karong selebrasyon sa Basilika. Kanang fluvial parade, labi na gid ng sinolog Mardi Gras. Kana bang ilang grand sinolog showdown ba? Pilay gastuan na. Kana kay para man sa activity, hinaot untang dili mo ending sa panag-away na. Hinaot untang nga dili mo ending na sa panaglalis. Atong iampo nga ang pulong untas Ginoo mo'y mapuy-an sa mga contingents, sa mga organizers o sa mga leaders sa atong katilingban nga niapil niini. Pulong untas Ginoo. Kay kanarabas ang nangapil diha, pariharasan na nato mga makasasala basin hinuog mangibabaw sa matud pas Tagalog mangibabaw ana may taga-ibabaw sa nato kuan ba magpatigbabaw unya hinuon ang pulong sa tao o kaha worse pulong sa demonyo, lalis, away, sinawayay ana no atong iampo nga pulong gyud ni Santo Niño nga puno sa gugma kay batubalani man siya sa gugma. Nindogta pagampo sa katawhan. Mga igsoon, mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala. Isip iyang mga tinawag, malaumon kitang mudangop sa atong Ginoo sa pag-ingon, amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mamahimong makaalim nga presensya, ilabi na alang sa mga masalaypon ug sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nagupot og pampublikong buhatan sa pangagamhanan, magmatinud-anon ug magmakanunayon sa ilang mga katungdanan sa pagpangita alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo.
Nga sila nga naghalad sa ilang kinabuhi, sama sa bulahang Birhen Maria, magtahan sa tibok nilang kaugalingon, ngadto sa Dios ug sa simbahan, pinaagi sa ilang pagpuyo ug kinabuhing kabus, putli ug masinugtanon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga kaluy-an ug sabto nato ang mga tawo nga nagkinabuhi diha sa pagpakasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Among langitnong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo isip imong mapaubsanon nga mga anak, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing ka. Kining akong gihalad, Ginoo, mga bugaw, abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan ug sa tiyang santos sa simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay untakan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mo'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanang kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban.
Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, malawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Gana sa mga
matuman ang imong pagtuo dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo ug dili mo kami itugyan sa pagsulay inunualuwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manahaw sa kanila. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ko ang ayam kanawat kanimo, apan ni pamulong lamang, mamayo ko. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ugbulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magampo kita, O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nga amoyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyosnong gahom. Nya mulihok raning maong gahom dinhi kanato kun ato gyung puy-an ug sundon ang iyang mga pulong, dili pulong nga tawhanon. So salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon panghatag kamo kay namalit gid silag slots nato. Ang akong usbon, ang atong dopes or divine unity, prosperity, and satisfaction nga slots para sa atong pagtukod sa kumbento nato dinhi, niabot na og ang atong halin niabot nag 17,210 slots na apay 37,790 ka slots nga tag 1,000 per slot. Niya sa ato sang special slot para sa atong pagsaulog sa Pista Senior dinhi sa atong parokya, Santo Niño's Joyful Power, niabot na sang atong halin og 2,049 ka slots na apay 12,951 ka slots nga available tag 100 rani per slot. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasad kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salutaris hostia, qui celibantes hostium, mila primor hostilia, darubur ver auxilium, onetre noque Domino, sed semper